kita o pito ka man namo, pito ka man himaya ka Maria, pito ka himaya sa mahalong tulong dito ako. Atong ipahinungod sa kapahulayan alang sa kalag ni Perla Estubo para na si may una mo hilak kay permihan. Oh, sige na. Ngaligo dito ron. Oh, 500. 500 sino na kay hilak. Mga kagusok, good morning no. Maradyaw na Pasko sa ato tanan. Niya kami sa cemetery. Kay mobisita kami sa amo ginikanan. Yan mga kagusok, before magbanding-banding sa Kapaskuhan, banding nga sa amo ginikanan sa cemetery mga kagusok. Yan dahil mga lomon, mga sakop sa simbahan, mga kagusok. Kay unja, sig-ulit naman yung unja sila mga kagusok. Bash ko nag-ikaw sa Facebook. Yan, shout out sa mga kalumunan, mga Estubo, Dugmok, Jaldi, Kabays, Lumpay, Villamerlo, Iblulab. Yan mga kagusok. May buntag mother. cellphone. Smile, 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 smile. Smile. Wala ka na diyan. Gato sa May pagsikwan to, lulungalin na. Uy mo na. Mahira naman. Adlaw na sa gimikahan. Dara bisita ni mama taga tubahon. dari mo lomon sa pay. Mga pangilak na kamo. Ilak na mo, taga-ampis to. Gapon. Alas karben mao na problema. Banda ka siguro sa imo na. Problema man. O yung palilo ng pato niya pa may uyat. Di pa sa pinit. Binit. Dili init kay huyas ra. Do. Saan? Balik. Yan ning tuyo ka mana mo ning. Gimik ka Maria. Para sa mama. Pasko. Dito. Ito man. Pito. Ito, ito. Oh, pito.